karon ato sang asugdan siguro brad kuan anang may tungod sa unsa may tap ata ayo tungod sugutan ani brad kulay ang bunyag sa Catholic nga ilang ikuan ang mga kalagdaan o mga katarungan ngano nga ang Catholic Church naghatag og kanang kasuguan nga gikan ni Ginoong Kristo may tungod sa pagbunyag. Ang bunyag nga gihatag ni Ginoong Kristo mo ni ang formula sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mo nay formula nga gihatag sa ni Ginoong Kristo diha sa mga apostoles kay ningon siya panglakaw kamo. Kaya sa tanang nasuran ug gimo sila akong mga tinunan. Ato hinumduman mga igsuon kaning mga apostoles muni ang gitukod ni Ginoong Kristo nga unang simbahan nga gitawag og Catholic Church. Anong gitawag ni siya Catholic Church tungod kay ang binisaya gud sa Catholic mo nang makailapon. Og so tungod lagi kay ang atong pagtulunan gikan man ni Ginoong Kristo niadtong panahon ni Ginoong Kristo siya man ang nag-una. May tungod aning kaluwasan pinaagi ni Ginoong Kristo. O gani ang Dios nga man ingon gino siya iyang ipadala nganhi sa ato sa kalibutan alang sa kaluwasan sa iyang mga katawan. So kung mingon ta nga nang dunay kaluwasan tong amot lang ang Ginoo lang si balo ana katong una pa nga kasuguan. Pero klaro man gud ni Ginoong Kristo nga ang mutuo og magpabautismo maluwas. So klaro na nga si Kristo gyud nagsugo ana ang mutuo og magpabautismo maluwas. So kana lang daan ato nang dili nato na kunon ani mga ubang mga sikta nga nagbuhat-buhat og ilang kaugalingong interpretation. Kay ang gisugo ni Ginoong Kristo mo na may ingon niya nga ang mutuo og magpabautismo maluwas. Therefore, salig ka ita sa mga sugo ni Ginoong Kristo nga ang mutuo og magpabautismo maluwas. Karon Brad Kulay unsa may mong sa ato pasugdan na lang nato ni. May tungod ang magsunod atay paybalo dere kaning silang Lord John Obina o si Brad Kulay Koan Brad Kulay mo hatag sa affirmative dayon si Koan lang si Brad Edgar Sumilay sa negative. So ato isugo diri ni Brad Kulay may tungod sa iyang kasulti. Mayong hapon sa mayong hapon sa tanan natong mga kaigsuonan nga kanunay nga nagsunod nining programa ang dialogo sa kamatuoran dinhi sa RPN DXKD Dipolog Ato nga pagpasalamat sa nagdumala dinhi ang istasyon dyan uban sa ilahang station manager si Ma'am Angie Obina, ang technical si Sir Figarido, Sir Bukayaw o sa tanan nga staff sa DXKD RPN Dipolog. Ato sa mga pagtimbaya po sa RPN DXKP Pagadian o sa mga taga Pagadian City o sa DXXX sa Zamboanga City. Ato magkaigsuon mga taga Zamboanga City mayong hapon da kaninyong tanan. Una, kaming Brad Lord John doon nami 10 minutos sa pagpamaturan ni Brad John Banal. Dayon ang negative po doon niya doon ay 10, dayon doon ay close examen nga tag 5-5. Dayon doon nami
kana ang gitawag og unya rebuttal, no, tag 10 yapon minutes, then pag cross examine ay halin sa mari. Ang bot may pasabot kay just 10 minutes man kakang imo. 10 minutes mo. Magbahin na mi. Inyong duha. Magbahin mi Mo de. Atong ipahibalo dere nga ang duha ka kuan ng affirmative magbahin sila anang 10 minutes. Okay, tandem. Then ang 10 minutes nga kuan sa negative tanan si Brad Edgar Subilay. Tibok yun ang iyahan nga 10. Muna ang una, salamat kay sa tanan nga nagsunod. Pasalamat usab nako kang Brad Edgar. Sorry no. Brad Edgar Sumilay, Elder Sumilay sa Congregation of Piawi diin sa iyahang paghatag usag panahon no nga magdialogo niini atong tema karon nga usab ni okay pud siya nga magtandem ni Brad Lorjon no nga magtinabangay min sa tema. Then mo na maigsoon ato pong ipahibalo kaninyo nga naka-live kita no sa Facebook sa RPN DXKD Dipolog sa Facebook live streaming. Then kuan ako sa kong oras sa pagpamit na no sa isip affirmative. Ako po'y nag-time no. Okay. Maigsoon na tong ating paminaw nining atohang topic karon nga bahin sa bunyag. Sa simbahang Katoliko itudlo gayon nga kining bunyag usa ni siya sa mga giila nga sakramento. No nga diin ang sakramento usa ka balaan nga timaan diin nahimo nga instrumento diha sa pagkab-ot sa grasya ug mao'y muhatod kanato ngadto sa kaluwasan. Mao na nga kini gitudlo simbahan nga mao'y entry point sa tanang mga sakramento. Kay 7 ka sakramento man ni ang simbahang Katoliko. Una, bunyag ug ang ubang nga mga sakrament. Dili ka makakumpisal, dili ka makasal ug ubang pang mga sakramento nga imong pang iabil kung dili ka mabunyagan. Mao na nga una magpabunyag yun. Kay mismo nga tong Ginoong Kristo nagtudlo siya kabahin sa gitawag og bunyag no. Na sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 5. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios. Gawas lamang kung matawo siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. Muna nga kini mga igsoon nagpunting nga kitang mga katawhan magpabunyag yuta, no? Muna nga dinhipon mga igsoon sa maong teksto wala po diri nagpasabot o nag-specify nga kinahanglan nga dako na gyud bunyagan, no? Tungod dinhi ang gisgutan lan nga kita magpakatawo pag-usab pinagi sa bunyag. Muna nga ang bata usamang katawo muna nga moagi usab sa bunyag, no? Then usab ang apostol, no? Mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, doon na po'y pagpamunyag, no? Doon na po'y pagtudlo kabahin sa bunyag. Mismo ang buhat sa mga apostoles, kapitulo 2, versikulo 39. Nagaingon ini, at 38 na, sugod, taman sa 39. Buhat kapitulo 2 bersikulo 38 taman 39. Unya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maginulsol o magpabunyag sa ngalan ni Kristo aron pasaluon ang inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo o sa inyong mga anak o sa tanan nga tuwa sa layo ang tanan nga pagkatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. Mao na maigsoon nga si San Pedro nagtudlo ang apostol sa Ginoo nga ang saad diha sa bunyag kini mo padulong usab ngadto sa mga anak. Mao na kining bata nga puya masuso. Anak man sa nino diha sa pamilya. Mao na nga
dili gyud siya gitawag nato gidili nga dili mo dawat sa bunyag, kunili kinahanglan usab siya nga bunyagan, no, ang mao nga bata, mga igsoon atong tigpaminaw. Mao na nga kana usab ang bunyag gibuhat nato na tungod kay aron kita makatuman sa kabubuton sa atong Ginoong Kristo, sa kabubuton sa Dios, no, kay nagingon man ang atong Ginoo sa San Mateo kapitulo 3 bersikulo 15. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining pagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Muna nga ang pagbunyag, pagdawat sa bunyag, pagtuman sa kabubuton sa Dios. Muna dili lang sa akong kabahin, akong yatag ni Brad Lojon ang duga nga pagpasabot. So salamat Brad Nicolay, no, mahulam ta sa imong Bible. So muna nung atong balikan nga kaning ang pagpakatao pag-usab, Juan 3:5 nga ingon diya nga gawas kun ang tao mataw pinagi sa tubig ug sa espiritu. Klaro kay na nga bunyag. So, nga igsuon nganong ato ning gisgutan karon kay ang bugtong simbahan lamang nga wala gapili mabata man ka ug masuso ka nga kinahanglan mo dawat gyud sa sakramento sa bunyag tungod kay gawas kung ang gigamit man ang pulong Brad Nicolay nga gawas ang tao mataw pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu. So dunay ni tao apan mataw pag-usab kidubli. So mo nang kung ato nang unya gigamit pa gyud ni Brad Nicolay ganina nga sa buhat 2:38 ngadto 39 nga ingon si San Pedro ato ning atubangan kanila ningon siya kinahanglan ang matag usa maghinulsol ug magpabunyag aron madawat nila ang espiritu. Unya unsa po'y reply dito sa 39 kung ipabali padayon natong 39 kay ang saad alang man kaninyo ug sa inyong mga anak. Musa aron pagpaklaro niini kay do na may mga pangutana moabot unyang taud-taud nga sa daw mabasa nga dunay mga apostoles nga namunyag. Therefore kaning buhat kung ato ning basahon buhat sa mga apostoles busa ang naghimo ni Brad John sa tanang naminaw na to karon ang mga apostoles. Yes. So adto gid ta sa mga sinugo gingon og si Brad John para stricto kay siya kay adto gid siya sa mga sinugo. Kay kung dili na sinugo posible nga nagpasugo ra na. Unya naman na sa buhat kapitulo 16 bersikulo 15. Unsay mabasa diri sa buhat sa mga apostoles kapitulo 16 14 ngadto sa 15. Usa ni atong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dabtong pula. Mahadlokon siya sa Dios, unsa diri mahadlokon siya sa Dios og ang Ginoo nag-abli siyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya og ang tibuok niyang panimalay. Unsay gingon sa buhat kapitulo 2 bersikulo 39 kay ang saad alang man kaninyo og sa inyong mga anak. Therefore ang gibunyagan dili lang mismo si ang inahan nga mao si Lydia kundi ang tibuok niyang panimalay. Kung iniliso ni Brad Nicolay household, ang usa ka household mga igsoon may kani ang ato ang mga kanang BHW kanang mga barangay health worker kay kung household naagyo na kuno bata pobre kay kuno ang usa ka panimalay kung walay bata. Dayon unsa may gingon sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ngadto 16 dili ba ni apilon usay sa atong mga igsoong with due respect nila nga mga dili katoliko. Kay diya sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ngadto 16 ningon na pud si Ginoong Hesus, panglakaw kamos tibuok kalibutan, isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuog magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. So, isangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Juan 3:6 ang gianak sa espiritu, espiritu usab, ang gianak sa tao, tao usab. Therefore, kung nay moingon nga ang bata dili tao, kinsa man din ang nanganak sa bata? O kaingon ta diya nga
asa naman pud na taon git. Unya unsa man kalig-on kung moingon manggod ta mga igsoon nga kanang puya, kanang bata wala na apil sa bunyag. Ug naa si San Pablo motingog si San Pablo nga unsa may gingon ni San Pablo. Sama ra kuno sa dili pa nato nabasahon Galacia 3:26 sama ra nga ang mga puya ug mga bata kung dili ni sila apil sa bunyag Brad Nicolay, Brad John ug sa atong kauban na rin si Brad Edgar atong gipahilayo ug dili ta gusto nga ang usa ka tawo, usa ka puya ug usa ka bata dili mapahiduol kang Kristo. Ngano man Galacia 3:27 klaro man na gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo Hesus ug aron makaambit sa iyang kinaiya. Therefore, manang sa Mateo 28:19, ingon si Ginoong Hesus, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan, himuas lang akong mga tinun-an, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu, og tudloi sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug ako magauban kanyo hantod sa katapusan sa kalibutan. Wala magigsoon nga, og bunyagi sila, mo nang kining sakramento sa bunyag, usag yun nga nakapalig-on ako sa akong pagkakatoliko. Kay with due respect sa atong mga igsoong dili katoliko, wala gilabot ang mga puya o bata. Munang unsay gingon, gawas kung ang tao matao pag-usab sa tubig o sa espiritu, Episo 1:13 unsa may gingon, gipatikan na kamo sa Espiritu Santo aron timaan nga iya na kamo sa Dios. Iya na kamo sa Dios. Ang tubig 1 Pedro 3:20 nga 21 ngadto 22. Kung na 10 minutes na. 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 21 ngadto 22. Walo lamang katao ang naluwas sa tubig nga sulod niya og ang tubig naghulagway og bunyag. Dili paglimpyo sa lawas nga hugaw kundi aron paglimpyo sa konsensya nga sad-an og naulipon sa sala. Munang klaro na ato nang ipaklaro munang kay ang bata tao man apil gid siya sa bunyag. Kay sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 14 ngadto 16 ng Buhat kapitulo 16 bersikulo 15 ngadto 16 kay sa Buhat 2:39 kay ang saad alang man kaninyo og sa inyong mga anak. Therefore sa Buhat sa mga Apostoles kapitulo 16 bersikulo 15 ngadto 14 ngadto 15 si Lydia gibunyagan si Lydia og ang tibuok niyang panimalay. Dito ra siguro tang motapos ang Okay. igsoon. Salamat Brad Lord John sa affirmative o Brad Kulay affirmative gihapon. Karon ang cross-examine 5 minutes. 5 minutes lang. 5 minutes cross-examine kay ni Brad Edgar Nicolay. Cross-examine alang sa kaning affirmative gikan sa negative side. Asa ba? Dire ba? Kana wa man tilayon. Sige. Wapay kuano time kay mo pasalamat sa ako. Sige, dito na to ikaw. Sige, salamat kay Salamat, Brad John, atong moderator, akong kauban re, Brad Nicolay, Brad Lord John Obina. Yan ni Sir Adinsel Figueredo, no? May hapon ninyong tanan o sa mga naminaw ron. Nindot kayo ang presentation nilang Brad Nicolay, nila ni Brad Lord John Obina. Now, doon ay mga teksto yun ilang ipanggamit. Nindot na kanay mga teksto. Una na ko nga punto sa pangutana, inyo mang ipahayag nga necessity gini kay sakramento. No. Unya, kay kinanglan lagi, unya inyong pagtulunan, bunyagan ang mga bata, infant. So mo nang inyo gyud nga bunyagan or bautismuhan. Now, ako lang sundan ang inyong pagtawag sa manluluwas, no? Kay di man na mo itong mga punto, may tungod sa ngalan kay ako ang akong igamit Yeshua man, inyo Jesus. Ato lang nang sakyan. Now, kay necessity man kay sakramento ang bunyag sa bata, ang pangutana. Sa diha nga natao ang manluluwas nga matud pa ninyo sa Jesus. Anak man siya, ngano
nga wala bunyagi, wala pa bunyagi ni Jose ug ni Maria samtang bata pa. Dako naman, 30 anyos naman si Yeshua or Jesus nagpabunyag. Salamat Brad Edgar og ato ihatag ni insa may question. Bisag kinsa nila. Bisag kinsa nila sa duha ka kuan alternative. So niya ang pangutana no. Sumala sa Biblia si Ginoong Hesus dili nato ikalimod nga gibunyagan siya dako na. Ang gabunyag po niya dako na. Kung atong subayon gyud, although wala man na nato diri nga ato mangyong gipamatud-an nga dili na nato makumpara si Ginoong Hesus tungod kay kung ato na siyang ikumpara wala gyud mga pundok sa tinuoan nga makatuman niini tungod kay kung basahon nato gibunyagan ni San Juan si Ginoong Hesus 30 na ang iyang pangidaron. Pero unsay gingon dito sa diyang buhaton ta kini aron pinaagi nini makatuman kita sa gisugo sa amahan. Walay question diya nganong dako tungod kay sa suba ug atong gamiton ang pilosopo nga tininuod gyud pod basihan nato timan-an nato mga igsoon ha gibunyagan si Ginoong Hesus sa suba sa Jordan. Kung moingon ta gamay bunyagan unya unom naman ka bulan ang pagkamagulang ni San Juan but mga lumos in town sila direct ba kanang punto por punto ba pero unsay gingon aron matuman ta kining maong buhat. Pero sa katisismo sa simbahan among gipaklaro nga makadawat di ka sa tanang mga sakramento kung pinagi sa bunyag. Magsugod po ka sa imong pagkatinun-an, diha pod sa bunyag. Ingon man si Ginoong Hesus Mateo 28:19, panlakaw ko mas tibok kalibutan, imuan sila kung mga tinun-an, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kinsa maning namulang aning bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Si Kristo nga dako na. Dili bata ang nagtudlo nini. Muna mangigsoon nga dili na mo ang pangutana ato lang i-correct nga dili gyud na mo haom tungod kay wala man na sa Biblia nga ingon si Ginoong Hesus nga dako na gyud ha. Pero ang mabasa dako na gibunyagan dili na siya ika-apply tungod kay ang pagsugo sa Ginoong Hesus dako naman pud siya na ingon sa Mateo 28:19 nagpili siya og mga tinun-an busa ang among tubag niya na sa nindot kay pangutanang Bro Edgar dili na siya nato magamit nga pangutana tungod kay si Ginoong Hesus nag-ingon man buhaton ta kini aron niining pagiha makatuman kita sa kabubuton sa akong amahan. So ang pagbunyag day makatuman kita sa kabubuton sa atong amahan. So salamat Brad Lord. Sunod pangutana. Ang sunod pangutana sa negative side kang Brad Edgar. Sunod pangutana. Inyong gigamit ang Juan 3:5 nga giingon didto, gawas kon ang tao magapagkatao pag-usab dili makasulod sa gingharian. Kay ang bata tao busa apil sa bunyag or bautismo. Karon inyo pong gigamit ang Marcos 16:15 ngadto sa 16 nag-ingon didto sa 15 iwalin ninyo ang maayong balita ngadto sa tanang binuhat. Karon ang bata apil na sa tanang binuhat. O sige mo po sa no? Excuse me. Atong oras alas 4:30. Okay. Magsoon padayon ta sa atong programa sa Dialogo sa Kamatuoran. Atong padayon ang pangutana sa kang Brad Edgar sumilay sa iyang pangutana dito sa affirmative kinsa may mo. Si Brad Nicolay ang mutubag. Si tiwas ang pangutana ba Edgar? So, sunod pangutana. Inyong gigamit ang Juan Kapitulo 3, versikulo 5 nga nag-ingon didto nga gawas kon ang tao magpagkatao pag-usab dili makasulod sa gingharian. Unya inyong gi-apply nga apil gyud ang bata kay sa bunyag kay ang bata apil sa giingon nga tao. Inyo sa mga gigamit ang Marcos 16:15 ngadto sa 16 nag-ingon didto nga iwali ninyo ang maayong balita sa tanang binuhat. Question. Uyon ba mo nga ang bata nga bagong natao apil pod sa tanang binuhat? O yun. Okay, salamat.
ang bautismo ug pagtuo nga diha sa bersikulo 16 resulta kana sa pagwali. Karon inyo bang giwalihan ang mga bata kay apil man na sa tanang binuhat aron bunyagan siya? Okay, Brad, ako sa iyatang Brad. So ni ano? Brother John. So atong kompletohon tanan no kay ning gamit ta sa 135 kuan man kay ang pangutana ato sang ikorik gamay nga gawas kung ang tao matao pinagi sa tubig ug sa espiritu. Ang atong gigamit sa Marcos 16:15 isangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Therefore na nga ato ang klaruhon nga ang bata tao man 136 ang gianak sa tao tao usab. So kay ang maayong balita mahitungod sa bunyag isangyaw man sa tanang tao, therefore ang bata kay tao man Sangyawan. apil sa bunyag. Apil ang sangyaw. ang dirita ato sang ipadayon. Sige. Kung mayngon ta nga ang bata ginagamit mig Mateo 28:19 nagreferal sa bata tungod kay unsay gingon bunyagi sila sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo og tudloi sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Therefore, ang gitudloan ang mga bata pero human na sa bunyag. So klaro kayo, kung magbunyag, tudloan. Mo nang duna mi mga mo na lang ipakapin duna mi mga katikista nga mutudlo sa mga bata nga nabunyagan. Okay. Daghang salamat Brother Lord John Napay atong oras. atong padayon sa Sunod pangutana. pangutana. Inyong gigamit ang buhat kapitulo 2 bersikulo 38 paingon sa 39. Sa bersikulo 39 giingon dito kay ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak og kadtong tua sa halayo. Ang inyong gidriban kanang giingon nga mga anak unya buot ninyo ipasabot mga bata na nga gagmay masuso pa. Inyo kahang nasabtan ning maong teksto nga gagmay ning mga bata din Brad Nicolay. ining mga anak. Kani bahin sa mga anak, Brad, wa man po mag-ihon diri nga way labot ang bata, no? Nga kuan sa mao nga teksto. Pag iyong mga anak kay ang bata nga masuso, anak man sana siya, nga gani po sa gikutlo kagani ni Brother Lord John sa buhat 16 nga usa sa mga kuang gyapon sa buhat sa mga apostoles doon na magpagpamunyag ang diha sa tibok pamilya. Mo na nga kung tibok pamilya naagi bata po na no nga masuso. Dili po mabasa na to nga wala sila labot, no? Mo na Brad. Bisan tuod og implied na sa nga kuan no. Okay. Okay. Ah, Napay So ato lang kuan kay kani ato educational. So educational man no. Kanang pagpangutana manggod nga kana dagko no ba kana gagmay mga igsoon ang pagingon diha nganong ning gamit man mi amo gyud ang balikan ang among gigamit kay mao diha man nangutana nga atong igsoon nganong ning gamit man mi buhat kapitulo 2 bersikulo 39 kay ang saad alang man kaninyo og sa inyong mga anak gamit mig buhat 16:15 mga igsoon 14 ngadto 15 kay nagpasabot lang nga sadyang namunyag ang mga apostoles si San Pablo ginang bunyag diri namunyag si San Pablo ang inahan nga si Lydia iyang gibunyagan ang tibuok panimalay therefore isip inahan apil gyud ang iyang anak kung maingon ta ang dagko ra ang gagmay dili anak asa man murag ang mga tao moingog kaluoy sa mga bata kay dili man siya anak kung puya pa siya sumo na atong tubag. last question or 3 minutes. 3 minutes. Okay. Another Okay. question. Inyong gigamit ang buhat kapitulo 16 bersikulo 15 nga gibautismuhan ang tibuok panimalay. Agkadto mining magbalantay sa bilangguan, Brad, gibautismuhan ang tibuok nilang panimalay. Buot ba ipasabot may stricto gyud ninyo nga kanang panimalay tanan na ay gagmayng bata? So ato lang i-correct gamay no kay ang pangutana kuno nga sayop ug tubago na nimo sayop ug tubag. Mga igsoon ang atong gigamit Bro Edgar dili na
ang konteksto siya gigamit na mo buhat 16 alang sa naminaw kay wala man na sila nagbasag Bible. Buhat 16 14 ngadto 15 dili ang gwardiya diya. Ang konteksto diya si Lydia. Lydia na ang mabasa. Si Lydia og ang tibuok niyang panimalay gibunyagan. Therefore, moingon tag tibuok panimalay naglangkob na sa tanang pamilya ng panahon na. Unya klaro man kayo nga Mateo 28:19 si Ginoong Hesus nagingon, bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo og tudloi sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Mo nang ang among og moingon tag ang bata mo na nang Mateo 28:19 bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak og tudloi. Mo nang kung moingon man gyud ta nga unfair kayo kung moingon ta nga ang usa ka panimalay walay bata. Ug moingon po ta unfair po kay kung moingon ta nga ang anak, yung isipon lang anak, Brad John, Brad Edgar, o Brad Nicolay, katong lang dagko. Kay, wala kay mabasa sa Biblia nga, ang tawgon rag anak, Brad Nicolay, katong lang dagko. Apil ginang puya, kay gikan manas puya, hanto ni dagko. Okay, wala. Tapos, Wala na, wala na. Oh. Sige. Siya na po rin. Ha? Siya na po mo pamato. Sa negative. Ang negative, mga igsoon, aray na punta sa negative side. Yan na pong kuan. Ang Bungkago na. ha? Bungkago na ang tema. Atong tagaan siya og panahon sa pag kuan. Dagan kay salamat Brad John atong isip moderator. Salamat ni Brad Lord John Obina og ni Brad Nicolay Lucinios. Now, ang tubag ni Brad Lord John or nilang Brad Nicolay may tungod sa una na kong pangutana kay lagi nisisitiman maisip ganig mandatory kay sakramento god matod pa ni Brad Nicolay ang bunyag unya ilagyod nga gipasabot nga bunyagan yun ang bata kay lagi gigamit nila ang Juan 3 versikulo 5 nga ang bata apil na sa giingon nga tao. Og ang buhat 2:39 nga ilang gigamit kanang giingon diha nga ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak ilang gi-apply ang mga anak diha sa gagmayng mga bata. Mao nang ako silang gipangutana inyo bang nasabtan ning maong bahin sa kasulatan? Kay kanang mga anak diha wala na magpasabot nga gagmay na dayon ng mga bata. Kung tanaw nato ang context, kanang kaninyo dinha mao ang mga Israelites people. Or bisan man ganig dili mga Israelites people, bisan pag mga Pilipino, sa pag-ingon nga inyong mga anak, wala gihapon na nagpasabot nga gagmay ng mga bata. Bisag dako na ng mga tao, lalaki, babae, mga anak na nila, mga liswak nila, wa na magpasabot nga gagmay na dayon nga mga bata. Now ako silang gipangutana, ang Marcos 16:15 ngadto sa 16 atong makita nga mahitabo ang pagtuo og bautismo after mawalihan. Unya niuyon sila nga ang tanang mga tao apil ang mga bata. Unya kay pawalihan man. Pero ang tubag ni Brad Lord John nga bunyagan jud sa didto na walihig madako na. Dili na mga higala o mga igsoon. Kami uyon jud mi nga ang bata apil sa giingon nga tao. Ang mga bata ang gagmay apil sa giingon nga tanang tao, tanang binuhat. Uyon jud mi nga tanang tao bunyagan jud na bautismuhan. Gikinahanglan nga matapag usab apan ang pangutana when kanus
Kay kining bunyag bautismo sugo man na. Individual ngadto sa mga tao. Mao nga kay sugo man na, individual man na may formula. Kung sugo gani pananglitan ang karabaw, ang nati sa karabaw bago pang nahimugso, karabaw man na. Pero kung patrabahoon na nimo ang karabaw, suguon sila magbalsa, magdaro, dili pa na pwede sa nati nga bagong nahimugso. Anang sugo. Individual man na nga sugo para sa mga tao karon gigamit gani ninyo ang buhat 2:38 pag hinulsol kamo og magpabautismo ang matag usa ka ninyo sa ngalan ni Yeshua Jesus na inyo alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Naapay paghinulsol. So, unsaon man na ron paghinulsol sa gagmayng mga bata? Kay sugo man, inig-ingon sa magbubunyag ninyo, nga bunyagan ka, kinsa may mutubag, ginikanan. Ang ginikanan mo'y nagbuot nga bunyagan. Dili gyud ang usa ka persona maoy nitubag nga bunyagi ko. Mao na nga kita uyon ta nga ang tanang tao kinahanglan matao pag-usab. Walihan ang tanang binuhat. Dayon ang mutuog magpabautismo. Yes. Mao na nga ang amoa kanang makasabot na gid siya. Duna na siya pagtuo. Duna na siya paghinulsol. Kawalihan una siya. Ugon niya, sa ilang gigamit, malidya ba to o magbadalantay sa bilangguan, pero kung wa yung ko masayop, di na lang nato problemahon og si Lydia ba to magbalantay ba sa bilangguan, pero sa ako yung huna-huna magbalantay sa bilangguan ng sa 16 Brad sa buhat. Pero kung malidya man na, okay lang. Pero ang punto nato din nga inyong gi-presume or unsaon na pa termino nga doon nagigagmay mga bata, wrong logic man na. Kay dili man tanang panimalay na ay gagmay mga bata. Pari na mo karon. Wala na may gagmay na mo, tibok panimalay. Daghan kayong panimalay nga wala na bata. Nga gagmay. So dili ika-apply. Nga mo ingon yun na nga dunay gagmay mga bata anang maong teksto. Ang atong subayon ang formula. Ang formula nga atong nakita din una, mahitabo nga dunay bautismo sa usa ka tawo. Kinahanglan mawalihan una siya sa maayong balita. Og kinahanglan pa siya nga mutuo. Dayon, kinanglan pa siya nga maghinulsol. Napagani pagsugid nga siya nituo nga si Yeshua. Jesus may inyong tawag, no? Bugtong anak sa makagagahom. O nituo siya nga si Yeshua gibanhaw na nasa buhat 8. Kanang pagsugid dapod gihapon sa Roma 10 versikulo 9 ngadto sa 10. Dunay mga requirements. Una, mabautismuhi or mabunyagan ang tao. Mao na nga na may formula atong makita sa balaang kasulatan.
Akong balikon nga wa gyud ta mosupak nga sugo gyud sa tanang tao nga bunyagan, walihan sa maayong balita. Apan ang pangutana, kanus asya walihi, kanus asya bunyagi, sa diha nga kawalihan na siya, sa diha nga mutuo na siya. Mao na, mga igsuon og mga higala nga ako naaman ko sa negative side, igo ra jud ko ga muhatag pud sa ako ang mga punto ngano nga dili gid ta muuyon sa bunyag sa bata, kay ang formula klaro og ang ila pong gigamit nga mga argumento huyang, no? Kay logically speaking, dili man na nato gyud ka-conclude ta nga ang ilang gipanggamit nga mga teksto sa Biblia nga doon nagigagmay mga bata. Kadtong sa Mateo 28:19, human na tog bautismo, tinuod na nga tudluan din sila. So, another point na pod, ngon saon nimo pagtudlo ang gagmay mga bata, bot bay pasabot nga padakon padayon usa pod. Kaya tudlo After nga nabaptize sila, tudluan na sila man gani to sa buhat 2. No, kung atong basahon ang tibuok kapitulo, after atong mga 3,000 ka mga tao nga na bautismuhan or nabunyagan, nagpadayon sila, naghiusa sila, padayon nga naminaw sa mga pagtulunan sa mga apostoles. So, anak yung adlaw. Tingali ang buot pasabot ni Brad Lord John nga nigbunyag sa bata, paabto break 12 anyos pataas, ay patudlo Dili na. After mabaptize, daghang mga butang nga itudlo. Muna. Okay, daghang salamat Brad Edgar sa imong statement nimo may tungod sa pagbunyag. So, ari na po ta sa sa cross-examination. Si ang affirmative mo cross-examine ni Brad Edgar Edgar Sumilay. Okay, Brad, salamat kay Brad Edgar, no? Brother, nag-ingon ka man nga ang bata walay pagtuo. Nag-ingon man din sa San Mateo 18:6 nga nagaingon abisan kinsa nga makapangdol sa usan ining gagmay nga mga bata nga nagatuo kanako. Unsa may mo ang kuan ini sayop ni nga mao nga teksto nga kay nigyong man ka nga way pagtuo ang bata. Gusto gyud na nga teksto, Brad. Pero atong i-differentiate, i-distinguish nato ang mga bata. Nay mga bata nga masuso pag yun, nay mga bata nga dagko na. Nituo na gud na, dagko na Brad. Nay pangutana. Kay nag-ingon man mga gagmayng mga bata, mabasa ba litra po litra nga kining mao nga teksto sa San Mateo 18:6 kay nag-isgot mga gagmay mga bata, way labot ang mga batang masuso nini. Dagko na kay mga gagmay man ni. Wala gyud na kay ninuon na gani ni duol nila. Abot pa sabto nimo gagmay mga bata way labot ang masuso dili sa gagmay. Dili sa gagmay mga bata ang masuso. Gagmay na sila pero kanang pagkagagmaya may kabuot na oy. Ikaw gani Brad, akong tanaw na yung sa'yo mo ingon pagay kog bata. Ba? Okay. Yun ba yun nagaingon usab nga maning Katuloy ng pangutana. mga 10 minutos na muna bali kayo ano. Naabay mabasa nimo litra po litra sa Biblia kay nagtutlo mo pugilag ang mga teksto ganiya nga
nga ang pagbunyag sa mga batang masuso sa simbahang Katoliko nga kini gidili o sayop diha sa balaan nga kasulatan, no? Wala may mabasa sa Biblia may tungod sa inyong grupo nga Katoliko, pero wala kita mabasa ana. Ang ato manggo dira Biblia man. Ang formula ray ato ang gisubay. Nga atong nakita nga dili gyud mo qualify ang bata nga bunyagan. Mao ba no ang kwan? Okay. Sa San Mateo kapitulo 21 bersikulo 15 ngadto sa 16. Ako nga wala ng premise sa nila, no? Sa 16 nagaingon, busa mingon sila kang Hesus, nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Hesus mitubag, nakadungog ako, wala ba dayo kamo makabasa nining bahina sa kasulatan? Nga nag-ingon, ang mga bata o ang mga masuso gibansay mo sa paghalad o himpit nga pagdaig kanimo. O yun kanini o supak sa Wala. mga teksto. O yun, kay mo may nabasa pero wa na magisgot ng bautismo. Wa na magisgot og bunyag. O niya kay diri ko sa pagtuo, no? Kani nga maong teksto nga nagingon og naghalad og himpit nga pagdaig ang mga bata nga mga masuso ug ang mga masuso. Mahimo ba nga makadaig ang usa ka tawo ngadto sa Ginoong Kristo kung wala siya pagtuo? Now, base sa gitawag og hermeneutics, tanawag yun ang context. Symbolikal ba o literal ba? Kay kung granting nga dunay giingon diha nga dunay pagdaig ang mga bata, ang makagagaho mismo mo'y nasayod ana og sa unsang paagi. Gani ultimo mga bukid, mga kahoy na mabasa nato sa Biblia nga gingon nga nagdaig sila. Pero in its actuality ba? Kanang pagtuog yun, sama ng walihan bitaw? Ang pangutana, doon na bagay pagtuo ang mga masuso. Muna nga, kanang na ang imong gigamit, dili gyud na ma-apply sa actual gyud nga pagtuo nga sa maturity na gyud sa tao. Doon na gibot lang ipasabutan ng masuso diya nga nagdaig. So, balik ta. Ingon man ka nga kanang symbolikal ni. Ang mabasa diri, ingon ang mga Hudiyo, nakadungog ka ba ni anang mga kay ang mabasa diri naninggit sila og niingon, dalaygon ang kaliwat ni David. Ingon man ka nga symbolikal na nabasa ba naninggit ba gyud ning mga ingon ka nga kanang ingon ka nga dili ni sila wala ni sila pagtuog. Ang among ganing pangutana, makadaig ba ang usa ka tawo kung wala say pagtuo? Balikan ako ang pangutana. Dali pa nato ipadayon ng tubag dito sa negative atong oras alas 5 sa kapunon. That Time Check is brought to you by M. Lulier, tulay ng pamilyang Pilipino. That Time Check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Mga higala, gusto ba nimo nga mas mahimong gwapa, gwapo og mas kumpiyansa sa imong kaugalingon? Adtuo na ang Elements Beauty Salon and Spa. Elements Beauty Salon and Spa. Gagi pa nag-iyahan ni Madam Emma
pangutya nga nahimutang sa EJ Building 607 Capitol Drive, Estaca, Dipolog City. Sa Element Beauty Salon and Spa, kompletong ilang mga serbisyo aron mahatagan ka og world-class beauty and wellness experience. Hair services, haircut, hair blow dry, hair treatment, hair color, hair rebanding. Ang presyo magdepende sa gitason sa imong buhok o sa brand sa hair color nga imong pilion. Available ang mga kalidad nga brand sama sa Natural, Matrix o L'Oreal. Face and body services, diamond peel, facial treatment, face and body slimming, hair removal, eyebrow ug eyelash enhancement aron mas mahimong nindot, natural ug elegante ang imong panagway. Advanced beauty treatments, blood phototherapy, warts removal, carbon laser, tattoo removal, nail studio, manicure, pedicure, foot spa, hand spa, and paraffin wax treatment. Busa, ayun na paglangan. Hatag yung panahon ang imong kaugalingon o batiya ang kalidad nga serbisyo sa Element Beauty Salon and Spa. Bisitaha sila sa EJ Building 607 Capitol Drive, Estaca, Dipolog City. Para sa appointment o mga pangutana, tawagi o i-text ang 0935-021-0302. Anaa din ha ang mga di kalidad o maabi-abihon nga mga beautician nga siguradong atimanon jud ka. Elements Beauty Salon and Spa. Di nang imong kaanyag og kumpiyansa mao ang among prioridad. Kaysa Element, ang imong beauty among gi-atiman uban sa kalidad, kaharuhay og professional nga serbisyo. Elements Beauty Salon and Spa. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. Papaya, glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Dialogo sa kamaturan. Okay, padayon ta sa atong programa. Usab ang question ni Brad Lorjon dito sa kuan kang Brad Edgar. So, kani kung balik no. Gingon diri sa Mateo 21, 15 ngadto 16, ang mga Hudiyo ningingon, ang mga bata ug mga masuso ning singgit ug niingon, dalaygon ang kaliwat ni David. Busa niingon sila kaniya, nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Akong puntos pangutana, Bro Edgar. Kaning pag-ingon nakadungog ba ka sa iyang gisulti? Literal ni o symbolical? Tubag. Imong nabasa. Pero by logic, imposible man na ka nang masuso diha nga nagsinggit. Muna nga kinanglan yun na. Pero muna nga, nagingon biya ko ganiha, ang makagahom ra maoy nasayod kung unsay mga aktuisyon sa bata nga maingon siya nga giyon sa to dia pagsulti nagsinggit, nagdahig, no? Kaya akong giingon ganiha, in reality, kanabang naagyod sa pagwali bitaw sa maing balita nga i-determine yun nimo nga ang bata o ang tao nga nituo gyud siya. Unsaon man nimo pag-applyan ng naang masuso? Kinanglandunan na lalom nga pagsabot ana. Dili gid na siya ma-apply sa bunyag. Akong baliko ng pangutana, Bro Edgar. Si Jesus ang ningingon nga si Jesus ang
litok diri og ang mga Hudiyo nga nakadungog sa singgit sa mga bata? Si Jesus. Pero ako na nang gi-explicar ugon sa view na ko ana nga dili na ma-apply gyud sa actual gyud nga pagtuo nga inigwalihan nimo ang bata nga mutuo gyud siya. So dili yun katuan. Muna akong view. So padayon ta. Ingon man kaganina nga ang akong punto sa pangutana, asa mabasa nga ang bata walay apil sa bunyag, ang puya og bata walay apil sa bunyag. Sugo sa Dios nga walay apil ang bata og puya sa bunyag. So yes or no? Kaning atong dialogod karon giterminuhan man sa atong moderator og debate. Wala gid ni masabot pag-ayo og unsa gyud porma sa tema kay wala may gingon nga sumala sa mabasa. Muning ang nahitabo nato ron kining implication, no? Implication. Unsa to? Otro ako nimo pangutana Brad Lord John. Ganina sa pagpamatuod na mo nang gamit mig kapitulog bersikulo nga ang bata tao so apil sa bunyag. Ang among pangutana karon isip ni nigarman ka nga walay apil ang bata, ipamatud-an na mo 136 nga ang gianak sa tao usab. Ang akong pangutana, asa mabasa nga ang puya og ang bata walay apil sa bunyag? Honestly, mutubag ko categorical answer nga walay mabasa litra por litra. Kaya ang atong gihinahimo dire puro implication logical. So sa Marcos 16, 15 ngadto sa 16, ang bautismo ug pagtuo resulta sa pagwali. Kinanglan ang tao mawalihan una. Ayha siya mutuo, ayha siya bautismuhan. Karon kay dili man na mahimo sa kabata nga bag-o pang masuso. Munang ang atong implication din ha, mao nga dili pagyud qualified ang bata nga bunyagan. Pero walay mabasa. Walay mabasa litra por litra. So ano na po ni Brad Kulay? Okay na oras, Brad. Siya na mo summary, Brad. Siya mo summary. Brad Edgar. Minutes. Imo na pong summary. Wala na question wala na duha ka barog, no? Wala na kaya pigano sa oras sa ikaduhan. Sige. Sige. Daghang salamat, no? Now, atog yung ipaklaro nga ang Congregation of Yahweh wala gyud musupak sa teksto sa Juan 5:3-5 nga ang tao kinahanglan matao pag-usab. Dayon Marcos 16:15 ngadto sa 16 kinahanglan mawalihan gyud ang tanang binuhat. Apan ang pangutana kanus Asya kinahanglan matao pag-usab, kinahanglan kanus Asya walihan sa diha nga mutuo na siya. Abinakot og duna pay ikaduhang barog kay mangutana unta ko pero ato na lang ibutang sa summary. Isip sa delivery nako isip pangutana ang gigamit nilang teksto nga naghisgot og dunay pagtuo ang masuso. Mangutana ko sa akong mga amigo, in reality, in its actuality, sa diha nga nahimugso mo, doon na nabamoy pagtuo. Ang tinuod yun, di yun na mahitabo. Pulos ta nakaagi og bag-ong nahimugso. Wa pagitay pagtuo, wa patay hanaw. Sagpaakon patag halas tugdunan og langaw.
Unang katong ilang gigamit, kinanglan to og lalom nga pagsabot, unsa gibot ipasabot. Wala gyud to'y kalabutan may tungod sa bunyag. Dili qualify ang mga bata nga bag-o pang natao. Ang mga tekstong ilang gigamit nga bunyagan ang tibok panimalay dili to magamit nga moingon ta nga dunay gagmay nga mga bata. Gani gipangutana pud ko sa atong amigo nga duna bay mabasa litra por litra nga walay apil ang mga bata sa bunyag. Honestly nitubag kog wala, pero wala naman ko'y siken nga barog kay mangutana pud unta ko mabasa ba pud sa Biblia nga bunyagan ang gagmay mga bata. Dayon mangutana pa unta ko kung asay record sa Biblia nga doon nagi mga bata nga gagmay nga nabautismuhan. Sa adlaw sa Pentecostes, about 3,000 persons, 3,000 souls. Doon na by record adto pila ka buok mga bata nga gagmay. Daghan gud to kayo. Kay wala gyud kay ikapakita. Ang atong nakita gyud sa balaang kasulatan, kung atong i-itemize, tanan nga nabautismuhan or nabunyagan base sa record sa balang kasulatan, kadto lang yung gikawalihan dahil ni tuo. Gikawalihan sa maing balita dahil ni tuo. Mauna nga muingon ta nga ang mga batang gagmay, bag-ong na nga tao, mga masusupa, wala gyud na sa balaang kasulatan nga sila bunyagan or bautismuhan. Kay kinigong infant baptism naman tay church history by Richard Ramsey, wa man mi gasabot mo gamit magreferensya wala, pero ako lang ginang i-appeal karon naa na gina sa 6th century gihimo sa Romano Katoliko nga iglesia. Before ana wala pa infant baptism. Church history by Richard Ramsey. Naa na sa 6th century. Nidayag ang infant baptism sa Roman Catholic Church. Therefore sa balaang kasulatan wala gyud infant baptism. Balikon ko sa record sa balang kasulatan kung atong i-itemize ang mga panghitabo nga dunay bautismo nga nahimo, kadto lang yung gikawalihan. Ang mga bata, inikadako na, apil sila sa bautismo. Pero walihan usa sila kay doon naman ay personal conviction. Dili na pwede nga magpabunyag ang bata or bunyagan ng bata ang ginikanan mo interbyuhon. Kay naanay personal conviction. Nga ako tao, ako makasasala. Sumunang maghinulsol. Ako nituo sa maing balita kay ako makasala kinanglan maluwas ko. Ako nituo ko nga si Yeshua. Bugtong anak sa makagagahom. Nituo ko nga si Yeshua na banhaw. Doon ay personal conviction. Karon mahimo ba na sa bata? Kami dili gyud may problema ug mga matay ang gagmay pang mga bata. Kay iya na sa Elohim kay mga inusinti pa na. No? Iya na sa makagagahom. I believe. Okay na. Karon Okay na Brad Edgar imong ang tatong punto mo tiwas. Thank you lang sa imong. Sige. Daghang salamat. Yung karon ano na punta sa asa na question? Wala, summary na lang namo. Summary. Well, atong yatag ni Brad Kulay ang pag-summary sa
sa affirmative. Okay, salamat kay Badyon. Ang punto sa simbahang Katoliko nga gibunyagan ang mga gangmay mga bata tungod kay doon ni siya sala nga panulundon. Gani gisgutan ni Brother Edgar karon nga ang bata inosente. Dako po na nga debatehono no. Tungod kay ang bata gitudlo sa simbahan nga pinasikat sa balaang kasulatan nga ang bata doon na lagi siya sala gikan pa sa iyang pagkahimugso no nasa Isaias kapitulo 48 bersikulo 8 nagaingon nga sukad sa inyong pagkahimugso masupilon kamo. Unya kato usab nga naa sa Biblia nga ang sala misulo sa tibuok kalibutan og nawad-an og himaya sa Dios ang tanang katawhan og nataptan sa sala. Muna nga ang punto sa simbahan nga kaning bata wala gitudlo sa simbahan nga doon na siya gitawag na to og personal sin o actual sin no kundi ang sala nga panulundon. Muna kay doon na may sala gikan sa unang maginikanan nga siya danong si Iba na panunod sa mga anak kay pareho lang ang ginikanan dato ang makapanunod ang mga anak ayahay yun no magpobre ang ginikanan nagantos sa kalisod kay labi na gigasto nag-ayo ang kwarta wala gi unsalin na no gi waldas nagantos pud ang mga anak muna ingana siya nga nakasunod ang mga anak sa sala nga panulundon. Unya kay doon na may sala, unya kay ang bunyag usamang kapaghugas, mula nga magigitag bunyag, no? Kaya naman sa Ezekiel Kapitulo 36, versikulo 25, tama 26 nga, bubuan ko kamo og limpyong tubig og mahinluan kamo. Muna nga ang bata, gibubuan na to og limpyong tubig, no? Aron mahinluan. Then usab ang punto na to nga ang bata, kay doon naman siya pagtuo, ya kani nga pagtuo dili mo ni acquired no nga pagtuo init na mo ni siya nga pagtuo gani gikutlo ka ganiha nga sa San Mateo 21 15 nga to sa 16 nga ang bata nga masuso giklaro na gyud dito kay ang problema kani balilga kani lagi masuso mo to na atong ibasahan nga ang bata nga masuso nakadayeg sa Dios mo na ipangutana nato nga makadayeg ba day ang usa ka tawo kay ang bata tao man kung wala kini pagtuo. Muna nga, that is logical, no? Nga mao nga pangutana. Muna nga, ang konklusyon, kaya nakadayeg man ang bata nga masuso, doon na siya pagtuo. Kaya dili sad puta maka-speculate sa kabubuton sa Dios, sa lihok sa Dios, nga ang mga bata nga masuso, makadayeg, no? Ngadto sa Dios. Gani mismo, gani ba, no? Naa sa Biblia, itong sa Lucas ba? Nga sa dihang ni adto si Kuan Lucas 1:42 nga niduaw ang inahan Lucas 1:43 nga niduaw ang inahan sa tong Ginoong Kristo ang mahal nga Birhen Maria Santa Maria ngadto sa iyang ig-agaw nga si Santa Elizabeth pagduaw na dito ang bata milukso niulpot una nga diya sa makita nga wa gyud posible lagi nga ang bata nga bisag na pa sa masuso pa sa napa sa taguangkan sa usa ka babae nga kini doon na gay pagtuo no. Unya ang tema nga atong gipamatuon nga ang bata bunyagan kay tao man atong yung napamatud-an no. Which is daghan ta magipangsay-say mga ina nga mga teksto nga which is napakapamatud ita. Diyan duga nga ni ako yatag akong kauban no Brother John. So, sa 3 minutes no, po niya. Mga igsoon, natay gipanggamit nga kapitulo bersikulo ganina, dunay wala gipangutana ang atong igsoon. Galacia 3:27. Ngano kang wala nang utana ang atong igsoon kay klaro manggod. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo Jesus og ang makaambit sa iyang kinaiya. Therefore, kung maingon ta nga ang bata og puya walay apil sa bunyag, kitay hinungdan nga atong gipalayo ang bata o tao kang Ginoong Jesucristo. Balikan natong Mateo 21:16 14, Mateo 21:14 ngadto 16. Kay ganina atong nadungog nga si Jesus kuno ang ningsulti. Tinuod ang ning tubag, pero kinsa kay ningsulti. Kay aron pod basig madungog ni sa uban, makapakonsensya mo guni kung basahon din natos 15. Unsa may gingon diri? Nangasuko ang kadagkuan sa mga pari og ang mga magtutudlo sa balaod. Kaya nakakita sila sa katinglahang mga nangasuko usab sila sa mga bata
nga tuwa sulod sa templo og naninggit. Dalaygon ang kaliwat ni David, busa sila miingon kang Hesus. O ang mga magtutudlo sa balaod ang miingon kang Hesus. Apaning tubag siya, nakadungog ka ba sa ilang gisulti? So walay simbolikay diri. Dili ni simbolikal nga naman, nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Ato pa ba ning himuong simbolo? Si Hesus mitubag, oo, nakadungog ako. Wala ba day kamo makabasa sa ubang bahin sa kasulatan na nagingon? Ang mga bata o ang mga masuso, gibansay mo sa paghalad o hingpit nga pagdaig kanimo. Mga igsuon, si Ginoong Hesus na yung nagpamatuod. Kinsa may atong tuhuan. Pero ang giingon diri, wala baday kamo nakabasa. Busa basa-basahon din ni natong kasulatan. Kay mingon man din ta nga ang bata, gigamit ni Mateo 18:6, gigamit ni Brad Nicolay, alang nining gagmayng bata nga nagatuo kanako. Unsa may tubag sa atong igsuon din kaatbang, atong daginuton ang iyang pangutana. Dagko na lagi na gigna na gani gagmay bata nga nagatuo kanako. Duha na ka istorya ang gisulti ni Ginoong Hesus. Wala man ning tuo sa Mateo 18:6, gigamit na kong Mateo 28, Mateo 21:14 ngadto 16 nga si Ginoong Hesus na ginaingon, ang mga bata o mga masuso gibansay ko aron paghingpit sa ilang pagdaig kanako. Mo nang nangutanas Brad Nicolay, makadaig ba ang usa ka tawo kung walay pagtuo? Wala gyud asa ka mabasas. Mo nang nitubag biya pod ang atong pinangga nga dili gyud makadaig kung walay pagtuo. Therefore, ang mga masuso mo nang sa Lucas, si San Juan nga nakadungog sa pangumusta ni Santa Maria, ang bata nga naa sa sabakan siyang inahan ning ulpot sa kalipay karon bisan ganig buang mugatawa na nalipay nagyo na say pagtuo. Unsa pagka manang atong gisgutan nangutana pud ta, gikundina sa atong igsuon ganina nga ngano kunong kanang tibok panimalay wala kuno nay bata diya. Ang atong gigamit na abay mabasa ditong walay bata, si Lydia ug ang tibuok panimalay gibunyagan sa mga tinun-an. Ang paggamit nato sa Mateo 28:19 atong balikan kay wala man ko niingon nga paabuton pag 12 ka tuig. Ang akong gigamit, ang uban bali man ang ilaha. Ingon si Ginoong Hesus, bunyagi, ikaw magbunyag tudluan. Ang atong nadungog karon sa atong katbang diri, pinangga ta ni, ang ila tudluan adi sir bunyagan. Ang gingon ni Ginoong Hesus, bunyagi sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi. Asa man na mabasa ng tudluan adi sir mo. Si Ginoong Hesus man, unang ang mga tinun-an wala gyud niingon apilon tong mga bata, apilon tong mga puya. Klaro man kayo, Galacia 3:27 wala na gipangutana kay ngano man ug pangutanon tanang Galacia 3:27 ang atong pinangga nisupak siya sa mabasa. Galacia 3:27 si San Pablo nagingon, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo Hesus aron makaambit siyang kinaya. Therefore mga igsoon, nangutana na pud ta ganina asa mabasa nga ang mga bata ug puya walay apil sa bunyag. Ingon na pud siya nga walay mabasa sa ato paday aha may among tuhuan ang kanang mabasa ug ang dili mabasa. Dito na lang siguro Brad John. Okay, dalang salamat Brad Lord John. Sa ato pa ang question? Wala na, ikaw na lang, wala na ba? Ha? Okay. Sa ako pong akong comment kuno ni God, ang mga bata para sa ako niya nagibunyag nga naman. Example lang. Unsaon man niya ingon mag-ingon mga God dire. Makihiusa kang Kristo. So ang bata kung mamatay dili na makihiyo sa ugulay bunyag. Na mo God. Unsa man pagkuan ang bata na magani pagkuan diri nga anay kapag tuo ang bata and ulpot God. Pero kanang pagpakighiusa so dunay kamatayon man God ang bata once ka ba disgrasya nagkamang siya na disgrasya. Unsa wa say kaluwasan kay di man day makahiusa. Moro na ako. Pwede ka mangutana? Sige, pwede. Pwede magkapangutana.
Nato ba, inyong igamit ang 135. Ang tanang Katoliko kay gibunyagan ng bata, kasulod din sa gingharian sa langit. Makasulod sa gingali. Yes. Para na Yes. makasulod. Ngano? Ha? Atong hunaon nga ang bunyag di ingon ang God si Kristo. Walay makasulod sa gingharian. Kasulod, Ha? purot yung kasulod. Wala ingon God si Kristo. Atong asong sundon ang kuan istorya ni Ginoong sa Kristo. Ginoo God. Ha? Walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon magpakatao po sa pinagi sa tubig. Now, gawas kon magpakatao pag-usab. Now, karon ang taang bata nga dili magpakatao pag-usab, unsa man niya pagkayusa dito sa ni Ginoong sa Kristo? Face to basis katong ipanggamit ilang kadorotyon o kulay nga ang bata doon ay ang mga masoso doon ay pagto, doon ay pagdaig. Yes. Pangutana, dihang bahina. Naghisgot ba dayon nga naay bautismo diha? Ana lagi, ang atong sabton diha mao ang pagkahiusa didto ni Kristo. Ang buti pasabot ko dili ka magpakatao pinagi sa tubig. Unsa man yung mapagpagi? Okay. Mangutana ko, follow-up question ba sa follow-up pagtuo sa question. mga bata ang gagmay? Yes. Sa dihang nahimugso ka, doon na kay pagtuo. Ani mogso ako. Ikaw mismo. Kamo mismo. Doon na ba mo'y pagtuo? Tanon, dili ko makatubag anak kasi Ginoong sa Kristo. Klaro kay nagtunig ingon siya nga ingon diri ha sa kasulatan. Dili man ako may may tuan ang atong kasulatan. Lagi. Tempa, Nasa isa, kasulatan. excuse me. Aysa. Naibalo naman ko. Okay, nasa kasulatan nga doon ay pagtuo ang gagmay ng mga bata. Personal sa akto, by experience, kay naamang kay pagtuo ang bata nga bagong nimugso. Sa dihang nahimugso, kadunan na kay pagtuo. Excuse me, kana ang lahi ng ako o kanin ang istorya diri sa Bible. Silang brother ko Bible lang man sa God. na akong pangutanon. Bible man God ang atong gidiskusyon Tukan diri. lang mo sa Ang bata tinuod. doon na bay pagtuo. Lagi. Ang Kay na- Bible man. Mabasa man ka diha. Okay, say O mabasa man ka din na. Blood. Kamu gyud mismo. Blood. Kay nakaagi man gyud tatanan og bagong pagkaymugso. Doon na ba mo'y pagtuo? Niya. Kita'y mutubag. Mo nag-ingon ni Brother John. Si Ginoong Hesus nag-ingon na, alang nining gagmayng bata nga nagatuo kanako. Ang Biblia pulong sa Dios. Musa Okay. dawaton ako na may pagtuo kay ang Dios may nagmatuod. Okay. Naa sa Biblia, no? Yes. I-prove na sa inyong kaugalingon kung tinuod ba. Wala ta nagdebate diri bahin sa atong personal. Atong gidebatehan ang niya sa Biblia. So, Sorry lang. nakadungog na mugwali sa una. Bago mong nimugso. Yeah. Ganito mo. So mo na no, ang among gibasihan God, ang Biblia pulong sa Dios. Kita binuhat man ta sa Dios. Kung ningingon ang Biblia nga kay ang Biblia pulong sa Dios, mga ginamo ang among ipaklaro diri no, ang simbang Katoliko kanunay gyud ang Biblia pulong sa Dios. Kung namulong ang Dios pinagi sa Biblia nga ang mga bata ug mga masusog hingpit ang ilang pagdaig, therefore tinuod Lagi. kasi may nagsulti. Ang Biblia nagsulti. Karon, literal gyud na matud pa ninyo. Karon, buot gyud na ako pangangyoon ninyo, i-prove na sa inyong kaugalingon. Well, ana lagi. Kay naaman ka na sa Kung Biblia. istorya ka nga i-prove na mo sa mong kagalingon. O naaman ka sa Biblia Then, nga. excuse me, literal man ka na. Mr. Naaman ka sa Biblia. Mr. I-prove sa Negative. inyong kagalingon nga kapag kahimugso ninyo, No. doon na mo'y pagtuo. Dili na to na makwan kay ang gisulti diri. Bible ni word of Dili God. na literal diha, Brad. Atong oras alas 5 sa imedya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Gikan sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato, kaldero. Ang galing for everyday. Ana kung smart ang
dishwashing paste na ay double tanggalin formula. Tanggal galing ang sabo o bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Lumber, wag ka ta. Tanggalin-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world class quality. ACS. Price LPG. Price gas, free delivery. Mga ka-Price Gas, usa ka maayong balita. Price Gas Promo. Price Gas Promo. Price Gas bring you for 2.7 kilogram power kalan set. Original price is 1,500 pesos. Promo price 1,100 pesos na lang. Save 400 pesos for 11 kilogram cylinder with content. Original price 2,720 pesos. Promo price 2,320 pesos. Save 400 pesos. And for 22 kilogram cylinder with content. Original price 5,030 pesos. Promo price 4,010 pesos. Save 1,020 pesos for 50 kilogram cylinder with content. Original price is 9,070 pesos. Promo price is 7,910 pesos. Save 1,160 pesos. Kini barato. Kini garantisado. Available all the time. Safety pa ang panimalay. Atong kasaligan. Luwas ang kinayahan. Basta LPG. Price gas. Basta price gas. LPG. Promo starts on August 1, 2025 for a limited time only. Please visit our refilling plants. Price Gas Aurora Plant located at Kahayagan West, Aurora, Zamboanga del Sur. Price Gas Oroqueta Plant located at Upper Rizal, Oroqueta City, Misamis Occidental. Also visit our Price Gas Sales Center in Molave, Tangub, Pagadian, San Miguel, Bayug, Sindangan, Ozamis, and Dipolog Sales Centers or through our official Facebook page, Price Gas LPG, or dial #98000. Sa Price Gas, sigurado ka. Basta LPG, Price Gas. Basta Price Gas, LPG. Open na ang Jelaico Hardware na sila nahimutang sa National Highway, Lower Turno, Dipolog City. Dool sa edipisyo sa PhilHealth, nangita ba kamo og kompletong mga materyales sama sa konstruksyon, plumbing, electrical, paints and hardware supplies o klase-klaseng mga power tools ug machineries? Jelaico Hardware na ta. Naglisod ba kamo o parking sa sentro? Uy! Daghang parkingan sa Torno. Ato na ta sa Jelaico Hardware, National Highway, Lower Turno, Dipolog City. Kita kits! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Dialogo sa kamaturan. Okay. Padayon ta sa atong diskusyon. Ang atong diskusyon, ang bata ba dunay pagtuo? Alam mo na. Ang bata ba dunay pagtuo? Mulpot ka ang bata. Okay. Moderator man ka atong ikuan ni Brad Nicolay kasi mutubag ko. Ako tagaan po ko nilang time pag Ako informal lang pangutana. Sige, Brad. Parang may pong pagkatubag ni Brad Nicolay. Sige, Brad. Inyong gipamatuod nga ang bata doon na nagipagtuo. Bata bang gamay masuso nga mudaig na gani. No? Kay naman na sa Biblia, gusto na ko nga i-proves ninyo kay pareha man kita na nga tao. Kung literal yun ang ipasabot ana nga doon na pagtuo ang mga bata, doon na pagdaig, gusto na ko nga i-confirm, i-prove sa inyong kagalingon nga sa diyang nahimugso mo, doon na ba mo'y gihimong pagdaig, doon na ba mo'y gihimong pagtuo. Brad Nicolay, tubaga. Brad, dili kami mo ay nagpamatuon nga ang bata doon na pagtuo. Kung dili, si Ginoong Kristo yung miningong nga naging lagi siya din nga gibansay mo ang mga bata o ang mga masuso sa himpit nga pagdahig kanimo. Mo na nga
Di maging makadayeg kung way pagtuo. Nga kaganiha itong gikutlo po itong sa San Mateo gihapon nga doon ay 18 nga nagatuo. Nga ito kaniya no, ang mga bata, ang mga gagmay mga bata sa Ginoo. Bali, kani ang atong gikutlo nga bata doon ay pagtuo nga pinasikal sa mga teksto sa Biblia nga atong gipadayag din kamatuoran ni siya nga ato ang dawaton ug pagatuhuan. Unya ang atong interpretation niini mao ni gitawag og inborn nga pagtuo, innate nga pagtuo nga naa ng daan nga gitisok sa Dios sa usa ka bata. Kaya kung mingon ka nga walihan una ay makabaton og pagtuo, that is acquired no nga pagtuo. Kung mingon tag acquired, nakabot lang na to ang mong pagtuo tungod kay nawalihan. Diba? Kaya akong basahon nga teksto. Nasa ko buhat 16. Ningon na. Kanya, giwalihan sila tanan. Doon na buot na. Dari sa buhat 16, 29, ningon. 29 yun. Mitong, ang tinugyanan sa karsil, nangayog suga. Unya mi sulod siya nga nagdagan. O miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo og ni Silas. Og sa 30 unya sila gipagawas niya og na gipangutana, Sir, unsay akong buhaton aron ako maluwas? Sila may tubag. Tuo sa Ginoong Hesus og maluwas ka lakip ang imong lakip ang imong pamilya. Unya sa 32 unya siya ug ang tanan niyang sakop sa iyang panimalay giwalihan tanang sakop sa panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Kaya nga no, na may mga buot naman. Klaro kaya na unya siya og ang itanan niyang sakop sa panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. O sa ato pa, kay dagko naman sila tanan gipa-appeal dito sa pagwali sa Dios. Brad moderator, follow up na ako ni Brad Nicolay. Nagisgot siyang inborn nga pagtuo ug acquired. Kung nakaibalo mo sa ako ang kung nakasabtan ninyo ang akong tunada, acquired nga pagtuo. Acquired. Kanang makadaig na gani actual, kung inyong iliteral, nga makabukag yun sa baba, nga magdaig siya kay doon na siya pagtuo. Muna akong bot ipasabot kay ako ang pagbungkag nga disir ang tao bunyagan or bautismuhan, doon na siya acquired nga pagtuo. Muna kay acquired man nga pagtuo, gipangutan na tamo. Wa ko mo supak unsay nabasa sa Biblia, pero gusto lang nako nga i-confirm sa inyong kaugalingon ang acquired nga pagtuo sa diha nga nahimugso mo, doon na ba mo'y pagtuo. Ang atong target ang diakot sa balang kasulatan, Brad John, naa pa may pagwali. O lagi kanina. Muna nga dunay response na. Yes, ang pangutana ang bata nga wala pay kabuot, mo response ba na kay doon na sila sa pagtuo. acquired nga pag-ana. Arita sa acquired. Arita. Atong basahon sa 31 mitubag sila mitubag tuo sa Ginoong Hesus og maluwas patuhuon sila acquired na. Ay patuo man sila. Tuo sa Ginoong Hesus og maluwas ka lakip ang imong panimalay. O acquired na. Naku. Lamigasan sa una. So atong klaruhon. Kani wala ningabot ta sa puntong nakuha na tong punto ni Brad Kuan. Edgar. Pero ang atong wala lagi sa supak nga dunay pagtuo mo nang gigamit to namo kay ang inyong pamahayag ang bata og bansuso walay pagtuo, bro Edgar. Nang ayaw ilihis ang topic. Ayaw ilihis ang topic kay ang bunyag wala na nagisgot og dunay kay acquired og dunay kay kuan.
ang ato ang gi-repute diri ang inyong pamahayag ba nga walay basihanan nga ang bata walay pagtuo. Dili na to ilis kinain na minaw na to ingon ba kag live streaming. Wala man na ang Ginoo wala man nangingon nga ang bunyaga na katunaan ay acquired. Among gipaklaro kay ang inyong baruganan walay pagtuo ang bata. Unang gibasa bitaw namo yung kauyon man mi. Unya ang inyong haderon gipaklaro ninyo nga ang bunyagan din ninyo katurang ning tuo og nawalihan. Ang pangutana karon, giwalihan ba daan ni San Juan si Ginoong Hesus adisir gibunyagan? Muna si Ginoong Hesus kay ato lang ning kuanon ayon sang sapaw bro Edgar kay aron maklaro ba? Aron maklaro lang ni ayon sang sapaw. Sige. Kaya nga tuwa diri ingon ka live streaming aron mahibalaan ang mga tawo na may mutimbang-timbang. Ang inyong basihan kinahanglan maginulsol sa adisir bunyagan. Kinahanglan walihan sa busa amo nang ipadungog diri sa kahanginan. Si Ginoong Hesus giwalihan ba daan adisir gibunyagan? Naghinulsol ba? Muna kung mingon tag ang katurang naghinulsol may bunyagan na dili makapasar pero ang gingon manggod aron makatuman ta sa sugo sa Dios. Ang among gibalik ganina ang ato ni ipaklaro bro Edgar. Karon among nasayran nga nganong ningingon mi nga kung ang Ginoo nay nag-ingon nga duna mi ang kanang mga masuso ug mga bata duna nay pagdaig duna si pagtuo hingpiton gani niya mo nang dili na nato pabuton hingpiton tungod kay ang ato manggong gibarugan diri og inyong gibarugan amo lang yung ipaklaro nga ang bata dunay pagtuo. Unya karon imo na pong gipalabas nga uyon na dai mong dunay pagtuo. So dili na ang gigamit ninyo Marcos 16:16 dili ra ba po na tiwason ninyo kay kung ang motor ag magpabunyag maluwas ang pangutana diya wala ba po na nabantayan sa atong mga pinangga karon labi na ni Bro Edgar ang dili mo to silutan o pangutana ang bata walay pagtuo silutan day o mo na pangutana karon nga nag kuan na pod mo nang atong ipaklaro nga question. Follow up. Kay naaman joy pagtuo na ang mga bata. Yes. Marcos 16:15 iwali ang maing balita ngadto sa tanang tao. Pila ka buok or inyo bang giwalihan tanan ng mga bata nga inyong gibunyagan kay duna na may pagtuo? niya ang tubag diba? Ang may gisulti sa Ginoo ang saad sa Dios alang kaninyo ug sa mga anak ang mga bata. Klaro ka na ha. Kinsa kanang mga bata babot ni may pasabot katunang tagas wala apil ang mga bata sa masuso. Dili ang pagkamasuso apil na sa mga bata dili kay katunang mga dunay Brad moderator ipatubag sa aton ni Brad Ubina pila ka buok or ang tanan bang gibunyagan nila giwalihan kay nanagoy pagtuo. Yeah, karon atong paliwan pabalihan ko ng tanang ginuhat. Atong klaruhon. Atong klaruhon na. Tubag ko na to, Bro Edgar. Mateo 28:19, human kuno bunyagan tudluan o busa kay mga bata na bunyagan tudluan siya. Mo nang dunay katikista. Pero dili imot pasabot ang katikista namo moingon na pog dako na ni. Wala naay katikistas mga gagmay. Naay gitawag na mo adult baptism, adult catechism. Na po'y mga yang catechism busa sa amoa mo nang among gisunod. O magbunyag tudluan kay mao man na Mateo 28:19. Ana mo ko si Brad Edgar nga, ana mo si Brad Edgar nga ang masuso kuno dili ma-considerar nga bata. Anong dili makonsiderar katurag yung kunong dagko? Dili bata Brad Ubina, follow-up question mo, Mr. Moderator. Ang bot ni mo ipasabot nga ayha tudluan humana og bunyag. Mateo 28:19. Wa pa nimo mabantay ang Marcos 16:15 ngadto sa 16. Sige, atong balik. Ang formula ulahi ang bautismo ay una ang pagwali. Niya nangutana man kanang do ka nimo na mabantay nga una gyud ang pagwali pagtudlo. Atong balikan atong gamiton atong balikan. So gigamit man to nimo no atong tubagon ng duha. Mateo 28:19 bunyagi sila sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo og tudloe. Yes. Kanang Marcos 16:16 kung ato nang basahon o inyo nang gamiton ang gisultian niya mga dagko. Mga dagko. Yes, nganong mga dagko.
Tungod kay mao pa na pagsugod sa pagsugod sa Christianity ni Ginoong Kristo. Dili mo na klaro man na daan nga dako sa before sa mangutanan ako nimo. Before si Kristo na kuan nagkuan sa iyang pagpanudlo. Oh. Doon na nabay ingon gibunyagan sa tubig wala. Ambot na kay pangutana. Doon na nabay bunyagan pinaagi sa tubig ag atong before ni Kristo. So atong kuanon bro John ha, kay diskumpiyado si kuan diri, diskumpiyado ang atong pinangga. Unsay konteksto diri? Pagkagahi gayod sa inyong ulo. Pagkagahi sa inyong ulo, mga bata din eh. Mo gingon diri, pagkagahi gayod sa inyong ulo. Ang mutuog magpabunyag maluwas apan ang dili mo to silutan busa dagkong mga tao kay gignag pagkagahi gayod sa inyong ulo. Nagyod kay ngano. Mo pa kun pagsugod sa kuan. Atong panahon na ang subject yun, dagko na yun, kay kinanglan, katungog na go. Doon na pagani tigulang nga ng panahon na, wala lang isultian ng bata, wa pa'y pagtuo. So, mo na no, nga, naklaro na yun, nga ang Marcos 16 ngayong gigamit, ang gisultian ang mga dagko. Mga dagko bitaw nang gisulutan din. Nara lagi. So, gahi ulo. Mo nang dili day ni angay gamiton. Sa punto, kinsay qualified bunyagan, another story. Another story. Bunyag na usa ra ka story, bunyag na Natural ba nang gisultian diha dagko na kay mo may nag... Unya, anong gamiton manis mga bata? Ay moingon man din mo nga ang bata walay pagpagtuo nga dagko man din anay balaan na noon ron. Wa gani mo katubag nga na ano maboy pagtuo. Wala kaklaro ang Ginoo. Wala baday kan makabasa bro Edgar sa kasulatan ng nagingon ang mga bata o mga masuso gibansay mo aron paghingpit sa ilang pagdaig kanimo. Therefore, kung nakato mga panahon na dili ra ka magtutudlo sa balaod, apil ka kay tubaga kung pangutana sa diyang nahimugso ka ba ang nataw doon na nabakay pagtuo. Akong balikon sumala sa pulong sa Biblia. Doon na bag wala. Mati imong kaugalingon. Sa atong gidiscuss. Sige, okay na Brad John. Ang Bible. So, kay tinuod man ka na diya Brad Ubena. Brad Moderator. Tinuod man ka na nga dunay pagtuo. Sa atong basahon. Mo nang pangutanon ta ka. Basahon lang nako. Dili. Sa imo nang kaugalingon. Atong basahon. Kay nabasa naman ka na diha. So atong basahon lang. Wa ko'y supak nga nabasa. Atong basahon lang. Atong supak nga mabasa. Dili, atong basahon. Sa imo bang kaugalingon og tinuod ba nga duna na kay pagtuo sa diyang bag-o kang naimugso? Di atong balikan. Tubaga duna bag wala. Di atong basahon mahadlok man wala man supak anang mabasa. Ingon ako. Ikaw na ba ka ng Biblia? Wa ko supak anang nabasa. So atong improve sa imong kaugalingon. Kung tinuod bagyod nga dunay pagtuo. So basahon na to balik bro. Tanawa Si Jesus mitubag. Wa ka mo response. Niya. Ang Ginoo Mr. Negative kay ang atong giskutan ang Bible. Wa siya mo response. Ang unsay na sa Bible, mao sa ni mahitabo na. Gusto na ko i-prove sige, niya. Sige, ako na lang Brad John aron usay ta. Ingon si Ginoong Hesus sa nakadungog ka ba ang mga magtutudlo sa balaod, mga kontra niya? Ang mga magtutudlo sa balaod ning ingon kang Hesus, nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Hesus ning tubag, oo, nakadungog. Ingon siya, wala kumaday mo makabasa sa kasulatan na nag-ingon, ang mga masuso o mga bata, gihingpit ko ang ilang pagdaig kanimo. O therefore, kaya ang Ginoong Hesus mo may nag-ingon nga doon natin pagtuo bisag masuso ta, nganong ako pa mang pangutanon. Manang si Brad John, ingon siya nga, nganong i-prove pa man? Questionon na to ang gawon sa Diyos. Di na to questionon ang mabasa Brad, nag-ingon ako. Pero, aron yun na matinood nga literal na siya diha, kinanglan mo ingon ka sa imong kaugalingon nga doon na ko'y pagtuo sa diyang nahimugso ko. Aron sibo na diha. So, kanang sa Biblia aron masibo. Atong balikag basa. Kung mingon gani kagwala, wa masibo. Bata dali. Ikaw ba naagi kay pagkabata? Mausa na diya dali. So atong basahog balik. Atong basahog balik. Atong basahog balik Brad John. Ingon si Ginoong Hesus, oo nakadungog. Ingon siya, wala ba day kamo makabasa? O nakabasa man mi ani Bro Edgar. Wala ba day kamo makabasa nga ang mga masuso o ang mga bata gibansay mo sa paghalad sa hingpit nga pagdaig kanimo. Therefore, kay naaman ni dili na nako i-prove. Kay ang Dios man nagingon nga ang mga masuso yan ang gibansay sa pagdaig kanila. Masuso, ha? Oh, mga masuso. So ningagi man kog masuso, ningagi po kog bata,
Nya, ang Biblia pulong man sa Dios. So dili na nako i-prove kay kung i-prove nato atong i-question ang Brother Bina, pulong sa Dios. Ang ato manggong pinakapunto, ang akong pinakapunto sa gani is acquired nga pagtuo. Karon, kung kanang acquired nga pagtuo, kay maumang ka na ang diha sa balang kasulatan karon nga dunay pagtuo ang mga masuso, tubag ako nga duna na kay pagtuo sa ding nahimugso ka aron mo takdo gyud diha. Balikan ako basa. Gipasabot Ayaw na, ni Brad. dili man na mo itubag. Gipasabot ni Brad Nicolay ganina. Dili na mo itubag, Mo Brad. gingon sa Latin nga ignati fidi. Na tao na daan inborn fit ba? Kani mo ni inborn fit nga ang Dios gayon nag-ingon si Ginoong Hesus gyud nga bisag bata, bisag masuso gihingpit na ang pagdaig. Mo bitong ning gamit media sa Lucas ganina, Lucas nga sa diyang nakadungog ang bata nga nasa tiyan siyang sabakan sa iyang inahan ning ulpot sa kalipay. Base Question wa nun ta pa na- magkamit sa ato pa buot ninyo ipasabot inborn nga pagtuo ang inyong basihan nga bunyagan yung bata dili ang acquired. ang atuan diyan yung ipamatud-an nga pag-repute sa inyohang Kay kung barugan. acquired gani Brad, si Ay, Brad saksato. Nicolay akong pangsulay pangutana. Kung acquired gani sa dihang nahimugso ka Brad Nicolay doon na ba kay pagtuo? Ano kung gimong Tubag ako doon na bag wala. Ang ato kay nagkaiskot matag pagtuo. Bali lingaw man ka nga ang bata way pagtuo. Motong na may mga teksto nga mong ipakita nga ang bata doon naging pagtuo. Di Siya to pa. Pero wala tay issue nga kana ang imo pagkukuanon sa acquired. Ang kuan lang ang punto dito nga doon ay pagtuo. Muna na prove na to nga ang bata doon naging pagtuo. Yes. Oh, kana may tag acquired og inborn alay na po lang sigutan. di lagi. Kung naana sa kasulatan lagi, Oo. ma-prove na sa atong kaugalingon. Okay, sige. Be, differentiate na to, Kanina dali. sa Ano mangutana jud ko sa nahimugso ka bag-o pang na tao doon na ba kay pagtuo? Ug Kay ato tinuod man kaning diri sa Biblia. Okay, Brad. Brad Sabina, tinuod man kanina sa Biblia. Nganong di man mo moingon nga doon na mo'y pagtuo? Ana ay differentiate aning duha ka teksto. Ana si Lydia ug ang iyang pamilya gibunyagan. Kana mga bata ra nga dunay Brad, Mr. Moderator, nganong di man mo tubag sila nga doon na sila pagtuo nga tinuod man kanang nasa Biblia. Okay, di ka ni Brad, no? Ang punto sa ato ang ako ang pagpadaya nga kay ang bata doon na may magi mabasa nga pag doon ay pagtuo, no? Kaya yung ka may pagtuo yan nga to nakabasa gyud ta nga doon ay pagtuo ang bata. Yes. O niya kana na pong pagpangutana kay mo kutlo lagi ka nga walihan ay ham kakabot sa pagtuo. Moto nga atong gitagaan og interpretation nga katong nagatuo ngadto sa ang mga bata sa tong Ginoo nya dunay himpit nga pagdaig kato siya nga mao mga pagtuo wa ba to na nakabot tungod kay giwalihan sila kundi inborn nga pagtuo. Brad Nicolay, Dili acquired. nganong dili man Kanay mo ang ipangayo acquired man na. Mayong kag acquired that is personal na sa mga. Kaya naamatan sa Brad Mr. Kung sa Biblia atong i-prove nga ang mga bata doon nagipagtuo. Lagi. Yes. Kay naaman na sa Biblia nga ang mga bata doon ay pagtuo, mga suso pagani. Nganong di man lagi mo mutubag nga doon na mo'y pagtuo sa diyang nahimugso mo Umingon bako pa. na doon namin pagtuo. Dili po na to Tubag ako nga doon na yes, doon na nami pagtuo. Doon na Karon, pagtuo. dili na ko mo. doon ay pagtuo. Sige, doon na kay pagtuo. Doon na pagtuo kay Nagtuo ka siya? di na nato na siya ma-question nga doon ay pagtuo kay ang Dios may nasayod pod mabitaw tong giingon gani sa Biblia gani no nga naapas na tugo angkan na kay balo na ang Dios sa imong yes, nga yes. prosperity imong kalampusan mayana di ba naman to sa Against Mukaman against ko mga bata. Inya kita na agi man ta pagkabata. Kay hiyon kayo. sige salamat kay Brad Edgar no sa imong angkan. Ayaw kasuko kaya ato na. Pasalamat na lang. Napamangita. Pasalamat na lang no. Okay mga igsoon na to nga tigpaminaw wa may gaway diri ha nga mo ala nga Ala, inamigo niya ato. inabigo nga doon ay mga papasabot. Debate ba? Mo to nga atong ipasabot mga igsoon na tong tigpaminaw nga moargyo magyud si Brad Edgar nga bahin lang ng acquired og inborn kaya ito lang naiskutan. Naiskutan na nato na tungod kay iya na magong gi-question ang pagtuo sa bata nga natong ingon sa Biblia nga nagdaig no magbuot day ka nga og nagdaig ng batang magsuso
Sila man ni Dayeg, dili man ikaw, no? Ana lagi, ana. Alam ba? Giprove naman naton nga nato diha niya nga ang bata nga masuso o ang bata nga kuan adunay pagtuo. Iya man pud ni kuan nga kita sa atong pagkatawo kung ay unsay na sa bata ta naagi pud ta pagkabata. Okay, kanang atong teksto nga atong gipasabot ka kadungo mong Brad Edgar ganiya nga Brad si Brad Edgar ningo manggo nga ang bata walay pagtuo. Moto nga doon natay mga teksto kita diri nagpaambit mga igsoon natong tigpaminaw nga ang bata doon lagi pagtuo. San Mateo 21:16, San Mateo 18:6. Nga nagatuo sa itong Ginoo kaya naghalal paghimpit na pagdahig. So, diya nagpakita nga ang bata doon lagi pagtuo. Kaya mo question ka nga ako sa kung pagkabata lahi na siya nga isyo kay ang ato manggod ang Biblia manggod mo itong gibasihan kay og magpangutan na sa magpangutan na ita sa itong pagkabata adi pa puta ka kuwang wa pamata ka panato kay lahi man to nga isyo lahi mga isyo god Kung mingon ta nga doon na pud tay pagtuo atong bata pata di mo to kay siya di po siya to kay siya ang pagkabata wala pagtuo. Wala nga ako pong teksto nga ang Dios manggod wa imposible nga to kaniya. Lucas 1:37 ang tanan posible sa Dios wala imposible. Muna kun ang Dios sa diyang bata pata kay iyahan naman pagbuot nga doon natay pagtuo nga baka dahil na ang bata masuso gani wa magani na siya that is biblical nga itong ipangkutlo. Muna nga ang atong igsuon kay dito naman po siya sa personal na po nato. Kay aron po nga pasin o allergy sa mga teksto po, no? Brad, okay, wala naman tayo. Naagita pagkabata, siya, kita naagit na pagkabata. Ang kisgutan diri bata. So, naipagtuo man diri sa Bible. Di, kita po doon na pita po. Tao mo ta. Ha? Okay, sa sunod na punta, Domingo po, no? Din sa RPNDX Kidi. Salamat kayo sa inyo ang pagpaminaw. Salamat usab sa atuhang nagdumala din. Wa naman tayo igong oras sa sunod na punta Domingo pohon ang programa Ang Dialogo sa Kamatuoran.